Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Pito ang samdan, lakip na ang 36 anyos nga lalaking driver. Human mibangga ang gimanihuan nga pampublikong bus sa usa ka excavator sa ginahimong tulay sa Labangan, Zamboanga del Sur. Ang insidente na hulikam. Nakaalerto si Efren Mamak. Nagbusina, samtang paspas nga nagdagan kining usa ka bus iyang nasiplatan sa mga residente. Una kini mibangga sa ginahimong tulay sa Upper Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur pasado alas 2:30 Martes sa hapon. Sa pagsuta, nabuwak gayud ang samin sa front seat sa bus human nabanggaan ang excavator nga anaa sa tulay. Gilayong girescue sa mga responder ang mga naangol sa hitabo. Ang bus nagbiyahe gikan Dipolog City padulong Pagadian City. Matud sa Labangan MDRRMO, napulo ka individual ang ilang nadala sa ospital. Samtang matud sa Police Regional Office 9, anaa sa 7 ang kumpirmadong samdan nga gilangkuban sa unom ka mga babaeng pasahero. Lakip na kining 36 anyos nga lalaking driver. Ang driver na o gidayungan. Hinuon, ana-ana sa mayong kahimtang ang mga nasamdan nga ginakuhaan pa og pahayag. Matud sa PRO9, nawad-an matud pa og kontrol sa pagmaneho ang driver hinungdan sa aksidente. According po sa driver, nagkaroon po ng brake failure yung sasakyan. Nung nandun na siya sa part ng area ng Labangan na pababa po. Nakig-koordinar na ang PNP alang sa posibleng tulubagon sa bus company nga ginakuhaan sa pahayag. We will check kung magkakaroon po ng liability yung ating driver. Pero most probably po, we are in coordination with the bus company po kasi meron po talaga silang liability sa kanilang mga pasahero. Padayon ang pahimangno sa otoridad nga kanunayong i-check ang kondisyon sa sakyanan. Lakip ang kaugalingon, una mo biyahe aron malikay sa aksidente. Before mo biyahe, inspeksyonan jud ang daan ang sakyanan. Kay wata kabalo og unsay kuan sa mga makina ba. Defensive driving jud. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.